Mabungahong kagabhion, mga igsoon, live ta, bakanti man. Ako say share tong live, mga igsoon. So, please share our live. Sumbanak. Hi. Share sa nato itong live, mga igsoon. Okay, so umusta yung adlaw ng mga igsoon, no? Nagaampo ako kanunay nga namos mayang panglawas, mayang kahimtang, natagbo tanang panginahanglan, and duols Ginoo. So again, ako sa i-share itong live. Sa iyo pong kapsyon. So ako siyang i-edit sa iyo gamay lang. Again, i-share sa nako mga igsoon, kamusan. Please share our live tonight. So, kuha sa nang i-edit mga igsoon sa iyo pa. Praise the Lord, hallelujah, mabungahong kagabhion sa tanan. Done sharing sa itong live. Good evening, Sister Marife Tero. Okay. So, akong i-shout out tanang mga OFW diha nga nagpahipi og naminaw diha. Ang uban on duty but still naminaw sa itong live karon mga igsoon, no? Mabungahong kagabihon ninyong tanan og sa uban adlaw man ron, mabungahong adlaw, no, lain-lain man og oras ron sa lain-laing kanasuran, di ba? So kung shout out tanang mga OFW, tanang mga naka-permanent resident diha nga naminaw karon, tanang mga seaman, mga seafarer, tanang mga nurse bi nga naa sa lain-laing kanasuran, no? Shout out. And of course, as always, akong shout out ang Cebu City Jail. Again, Cebu City Jail or bahay ni Kuya, shout out. Shout out na ako sila si Brad Aris diano, si Brad Mago, o yung maanyag nga asawa nga si Lovely. Okay, lovely wife ni Brad Mago, si Lovely po ingan. Unya of course, si Brad Ibang, shout out. Si Mayor Ayan, shout out diha. O tanan nga naa diha. Atong basahon lang bi. Kaning ako ang mga Andre be, kumning gisulat good. Nila makadungog nila mga pamilya ba. Okay? Praise the Lord. So ako nang shout out si Brad Jao, Brad Pacho, Brad Kenneth, katong manghod ni Brad Jomar nga nasa maximum 19. Shout out. And of course si Kuan di ay nira. I-shout out na ko si Brad Roberto Iburan, okay, si Brad Samson, Brad Jeffrey de Lima, o si Brad Toting Kabihi. Okay, mabungahong adlaw kagabhion ninyong tanan. Ug akong i-shout out akong team from Living Water Christian Fellowship. Ako lang i-generalize, no, tanan kay madugay man ta. Tanan akong kauban, headed by Pastora Ninette, tanan. And of course, ang mga jail officer, mga warden sa Cebu City Jail,
mabungahong kagabhion yung tanan. Praise the Lord, o salamat sa Ginoo nga gitagaan taglaing higayon mga igsoon. Kay usually sa usa ka adlaw tag-usa na ako mag-live pero bakanti man taron, no. Salamat sa Ginoo, gidasig ta ba, no. So shout out din ako si Prims Hamila watching from Valencia, Bukidnon. Salamat igsoon. Good evening Mary Jane Villegas Ponce, kanunay ni naminaw na to. And of course, ako din gi-shout out ang tanang kapulisan nga naminaw karon nagtan-aw, yung mga followers, no, from Luzon, Visayas and Mindanao. Unya akong gi-shout out sad ang Camp Osmeña, Cebu, mga kapulisan diha, especially to Sir Paul Acosta. Og akong gi-shout out sad ang barracks na mo diri sa Tagbilaran City, no. Og ang amo ang mga kapulisan diri sa Clarin Police Station diin na ako kanunay mag-share sa pulong sa Ginoo. Ang among chief diri si Police Lieutenant Chief Amado Amba. Okay? O kauban sa mga maanyag ug ambungan namong mga kapulisan diri. Mabungahong kagabhion ninyong tanan. No? So again, before we start igsoon, I just want to, as always, encourage everyone to share our live. Again, share our live tonight. Mao ninindot igsoon. Labi na sa mga Kristohanon kay ang atoang topic karon igsoon, it is very interesting because it talks about our first love. Ingon ang pulong sa Ginoo igsoon nga sa katapusang mga adlaw mabugnaw ang gugmas kadaghanan. Na-struggle sa atong first love in these last days. No? So ato nang pamalandungan og maayo karon. And akong gi-shout out din tanang mga subscribers, tanang mga star senders, tanan nga mga subscribers sa itong YouTube channel. Sa wala pa makasubscribe, free to subscribe sa atong YouTube channel. Ang atong link nasa caption ani nga live, no? Kay nighuman ani ako maning i-download kay mawala ra man in 30 days. Sayang kay mensahes Ginoo mga igsoon. So ako ni siyang i-upload dito sa ato ang YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon. Praise the Lord. Okay? Shout out sa tanang mga brad na odabi. Advance a blessed and happy 52nd anniversary sa akong mga brad sa Alpa Caparo, no? And say yes, kept thrown in arms atong ipataas ang Ginoo, no? Long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Ayaw kalimti og dili na to kalimtan ang atong number one sa atong hierarchy, God first, no? In everything we do, let us put God first. Kay siya may sikreto sa taas nga kinabuhi, sikreto sa proteksyon, pabor, maing panglawas, panalangin si Lord. Walay lunglib kung walay Ginoo. Amen. So again, advance 52nd anniversary. Greetings from here, Rualpa Clarin chapter sa Bohol. Praise the Lord. So let's start. Okay, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Actually, igsoon ganahan ko mag-live karon kay ugma murag di ko ka-live kay adto na ako'y appointment sa syudad sa Tagbilaran City. And base sa kong kastorya nga pastor by the name of Reverend Abednego Gasco, pamilyar mo, ilado na sa Bohol. So ingon siya nga iya daw kong pawalihon sa radyo ugma kay naman mi meet up ugma sa buntag kay tungod aning umaabot nga crusade sa Bohol in 10 days. I guess 10 days nga crusade. No, na yung mga nami bulhaton every night diri sa Bohol, mao na nga nami sabutan ugma kay ako may usa sa na in charge sa jail ministry diri sa Bohol. So ingon siya nga magkita mi tomorrow morning and then this afternoon, by afternoon na daw siya schedule sa radyo. I guess DYTR or DYRD or unsa basta radyo. Wa mo ba unsa nga station kay last time nga nagwali ko sa radyo Ikson DYRD man daw mo, no? Katong na pa ko schedule perminti every Sunday. So wala ko kabalo, so ugma mo na nga ugma daw pawalihon ko niya radyo niya basin maka-live ta dito no maningkamot ko. And then aside from mao na igsoon nga mag-live ta karon maningkamot ko nga makahatag kog lugar ninyo kay minawon ko ninyo mga igsoon. Praise the Lord. May the Lord shall write your name in the book of life, Pastor. Amen. Same to you igsoon. Praise the Lord. Okay? So let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Sa tanang mga naka-loudspeak di ano, tanang mga naka-speaker atong pabuton na mga igsoon. By the way, shout out din ako ang Dawahon Islands, no, sa somewhere in southern Leyte. Shout out ako si Sister
Lilia o si Brother PD Pinola. Shout out. O si Pastor Marlon Kutamurang Ambungan o dinihugang pastor diha sa Dawahon Islands, Southern Leyte. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity, another great privilege that you have given to us tonight. Thank you so much. Father God, not all of the people today or tonight have the opportunity to listen to your word, but kami, Ginoo, you give us another opportunity to meditate your word tonight before we rest or before we go to sleep. Thank you so much, Lord God. So Lord God, I pray before we start, search our hearts, search our feelings, our emotion. If you found something unpleasing in our hearts, Lord God, from the inside, please cleanse us, Lord God. Please make us worthy, Lord God. Limpyuhi mi, pinagis mong balaang dugo, Ginoo. Kay nasayod mi nga imong pulong balaan kini kaayo. So Lord God, balaan na ang among panudlanan nga espirituhanon aron walay masayang, walay mausik sa panalangin nga espirituhanon nga imong ibubo kanamo tonight. Lord, panalangini tanang namati, naminaw karon Ginoo, tanang nagtan-aw i-bless, Lord God, in Jesus name. Tuguti nga among mabati imong presensya as we listen to your word right now. Among mabati imong gahom, imong dihog, ang imong manifestation sa Holy Spirit masinati na mo, Lord God. And Lord God, I declare peace of mind as we listen to your word. Wala ma-focus, masentro ikaw lamang. We rebuke, we cancel every spirit of destruction in Jesus' name. We declare victory. Holy Spirit, we welcome you. You are our special guest tonight. And Lord, again, tagay mi kaalam nga langit nun. Kaya nasayad kami kung wala kami kaalam nga langit nun, unya magsalig kami sa among kaalam nga kalibutanon or tawhanon, dili na mo matugkad ang imong pulong. That is why right now we pray for heavenly wisdom, the guidance of the Holy Spirit. And Lord God, there's no other name that we lift up tonight. Walay denomination, grupo, pundok, or any church, but we lift up only one name, the name above all names, the name of Jesus Christ. So it's all about you, Jesus, tonight. So Lord, ang nabiling panahon, among itugyan kanimo, salamat sa kadaugan daan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Praise the Lord. We have 108 viewers. Shout out din ako ang nakalimot ko, my PC Gami family from Luzon, Visayas, and Mindanao. Let's start. So ang atoang tema karon igsoon ang atong gibutang dia is sa mga adlaw sa katapusan mabugnaw ang unang gugma sa kadaghanan. Again akong balikon, sa mga adlaw sa katapusan mabugnaw ang gugma sa kadaghanan, mabugnaw. Shout out to Brother Dan Lumotos Anticamara. Pire-request daw siya nga igagaw nga naay brain tumor na siya karon sa Osami City Hospital. Ako ning i-picturean, brother. I remember, I don't know, I forgot the year, the specific year, but we have one member of our church before. Nga na siya tumor. Pero sa sulod man sa asam ni nga tumor. Brain tumor. So, tumor sa to siya nga, diba ako na nang gishare niyo nga, mura siya kadak-aog kanang lubi na kuno nga, kanabang basta, murag bagul bitaw, basta something, basta dako na siya, and then, time na niya, during the time of babae man hair operation schedule, mihapis sa siya dres balay, nagpampo, and then, pag humanog ampo, niadto na sa Tagbilaran City man yung operation sa syudad. Pag-abot niya dito igsoon, nakurat ang doktor kay pag-check up sa tumor na wala nagkalit. So, nalibog ang doktor ba kung asa to kay nahikapan man gyud nila, mao bitaw nag-schedule na for operation that day. That was Monday. No, I remember. Apan pag-check up sa doktor kay mao lagi to, hiwaon na siguro ba. Nawala man ang tumor, no? So, our God is a miracle working God as long as we have faith, and of course depende sa Ginoo kung itugot sa Ginoo. So ato nang i-pray, Brad Dan Lumotos at Anticamara. Pa-shout out pastor watching here in New Zealand, Puyax Masarig. Puyax Masarig, no, kay watching from New Zealand. Dili lang kay ikaw na kung i-shout out sa si brother Luisito Webes ug si Sister Rachel, ang iyang asawa ug duha ka anak nasa New Zealand sa permanent resident. Okay, let's start.
Kay gabi na mga igsoon niya, sayo pag ugma. Nag-appointment sa city. So, our text for tonight, Mateo man to. Okay? But before we start, ako saning painayagamay ang itong sound mga igsoon. Praise the Lord. So, Mateo Kapitulo 24, versikulo 12 hangtod sa 13. Jesus said, si Jesus mismo nag-ingon na Nixon, iyan ang gipanagna, iyan ang gipropesiya. Okay? Mateo 24, 12 hangtod sa 13. Ingon diri, ug tungod sa pagdagsang sa dautan, usa niya sa sign sa last days. Kung imo ning basahon ang whole chapter, ang kani nga whole nga chapter, mao ni ang ilhanan sa katapusang mga adlaw, apil na mga gubat, mga linog, mga trahedya. So lahi sa ni nga ilhanan. Ingon siya diri Mateo 24:12, ug tungod sa pagdagsang sa dautan, mabugnaw ang gugma sa daghang tao, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Again akong balikon. Mateo 24:12 hangtod sa 13, ug tungod sa pagdagsang sa dautan, mabugnaw ang gugma sa daghang tao. Okay? And apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Ang Diyos magapanalangin sa balaang pulong. So tonight, igsoon, atong isgutan ang atong gugma sa Ginoo. Dili lang atong gugma but our first love. Kay the book of Revelation, ingon ang pulong sa Ginoo nga, kung mawala ang atong first love ni Lord, kinahanglan maghinulsol ta. Kinahanglan ato siyang balikon o higugma sa kung giunsa nato siya paghigugma sa pilmero ba, the very start, the very first moment we encounter the very presence of the Lord, katong in love kay taniya, balikon daw nato, maghinulsol ta kung nawala atong first love. Now, ingon diri si Jesus nga usa sa sign sa adlaw sa katapusan, mabugnaw ang gugmas kadaghanan. Nga naman, tungod ni ang unang rason tungod sa pagdagsang sa kadautan. Kay ang kanabitang kalibutan igsoon sa adlaw nga katapusan, grabe gyud kadautan, no? Ang dautan common, no? Ang bakak nahimong kamatuoran. Mao na normal before the coming of Jesus Christ, no? Ug tungod ni ana nga grabe karampant ang evil, ang kadautan igsoon, mabugnaw ang gugma sa daghang tao. Apil na diha igsoon ang mao na ni, I'm referring to our first love to Jesus, no? So dili katingalahan igsoon nga sa katapusang mga adlaw, aside nga dautan kayong panahon, dautan kayong kalibutan ang mga tao, dautan majority. Ang gugma pod sa kadaghanan, I mean, ang gugma, ang unang gugma sa mga Kristohanon kang Kristo, posible siyang mabugnaw. Amen. Mao ni gingon diri, no? Mabugnaw ang gugma sa daghang tao. Mao na mga igsoon nga sometimes moingon ta ba nga, di ba di kalikayan nga magsige tagampo nga, Lord, akong nagampo nga dasigon to, mga backslide, mamalik unta. Dagan kita gusto, Lord, ma-refresh ang fire. But if we try to meditate it deeply, atong pamalandungan ig maayo, atong palawman igsoon, gipanag-ana din nga sa katapusang mga adlaw, dili nato mapugos ang panghitabo. Kay sa katapusang mga adlaw, grabe kadautan ang panahon. And aside from the tungod sa kadautan, tungod sa pagdagsang sa kadautan, ang atong first love ni Lord posible nga mabugnaw. So, in other words mga igsoon, in these last days before the coming of Jesus Christ, ang uban nga mga Kristohanon magluya na magdry ilang first love ni Lord. Ang uban wala na gana mo simba, wala na gana prayer meeting, Bible study, murag naaraban aron, murag sign. Kabantay mo, no? Murag di na kayo gana, di na uhaw sa presensya sa Ginoo. Kaya nga naman na, tungod sa pagdagsang sa dautan. And speaking of pagdagsang sa dautan, nanana karon, labihang kadautan ang kalibutan ron igsoon because of high technology, no? I remember during our meeting sa ministerial the other day, no? Naay murag, let's say murag proposal ba, or naay gikuan sa tuang mga kadagkuan rin mga igsoon nga mag-abang daw og pila ka hektarya nga yuta kay gusto sa muang kadagkuan diri sa Bohol nga ang every barangay daw naa daw free wifi. Kabantay mo na kung imong tanawon ang unahan na igsoon free wifi, so wala na gasto, so mas ma-expose ang mga kabataan, ma-expose ang mga katawhan sa social media, free wifi gani, no? So
Kung maingon tag katapusang mga adlaw mudagsang kadautan nan ni karon. Because of high technology, dali ra kay kapag search og mga pornography, mga binuang, mga tanan igsoon, mga scam, dali ra kayo. Kabantay mo sa ChatGPT, no? Nga bisan ang pwede niya ma-imitate bisan ang receipt sa unsa na siya GCash, di ba? So grabe ang mga pagpangilad ron mga igsoon, high-tech na kayo. Dagsang sa kadautan, and because of that, kaya mga katawan, ay ibig ng mga Kristiyano, nagsige naman kuy-kuy ang ilang kamot sa ilang Facebook, sa ilang sa social media, labihang adika na. So mao na hinungdan nga mabugnaw ang gugma. Kay ngano man ang ilang gugma sa Ginoo, to naman sa gugma sa mga kalingawan sa kalibutan. Ang ilang kalipay din na si Lord. Ang gihimon lang kalingawan karon scatter na email. Ang gihimon lang kalingawan karon mga online games. Lingaw kay sila instead nga magbasa og Biblia, instead nga mamalandong sa pulong sa Ginoo, personal devotion, magampo, mag-prayer and fasting. Wala na time. Pero sa Facebook, grabe sig scroll ra unsa dia, Instagram, YouTube ug unsa dia mga igsoon, Netflix or tanan nga mga kuan karon mga igsoon offer sa kalibutan nga mga this generation. Kusog kaayo, tinuod ang gingon ni Jesus, gipanagna na ni gisulti ni Jesus, wala pa'y cellphone, wala pa'y mga high technology apan gipanag-an sa Ginoo nga sa katapusang mga adlaw moabot ang talagsaon, ang pinasahi nga kadautan, mudagsang ang kadautan, ug tungod sa pagdagsang sa kadautan sa gingon diri, mabugnaw ang gugma sa kadaghanan. Ang first love sa mga Kristohanon mawala, mag-dry na, mag-uga na, kaya ang himuon nilang kalingawan, himuon nilang priority ang mga kalipay nining kalibutan. No? Mao na igsoon, so daghang mga Kristohanon nga mabackslide, magluya, part na sa last days, kay gipanag-an na. So di ka kapugos nga mao ni, kay part yun eh. No, mao na mga igsoon apan ang balang kasulatan nag-ingon sa next verse sa 13, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Taliwala sa pagdagsang sa kadautan, bisan ang uban mamiya na sa ilang unang gugma sa Ginoo. Ingon ang pulong sa Ginoo, apan maluwas ang magpadayon. Kinahanglan ta mo padayon igsoon. Ang perseverance igsoon need siya in these last days. Amen. Kaya ang gingon ris balang kasulatan, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Kinahanglan ta magpadayon. Kinahanglan ta mo lahutay. Yes, ang uban expected na nga dili kalahutay kay ngano man tungod sa pagdagsang sa kadautan, no? Labi na ang ubang mga young people ron nga gihimo na nila rong kanang mura og nag-educate nila or mga bata ang social media. Mga bata ron expert na kayo mo search, no? Kuyaw na kaya kung anak gali nga mag-search siya kay tinga ko nag-search siya, boy search ba, dili na mag-type, laylay ka na, largo na, yaw-yaw ka dia sa Google, mag-search siya og bisag unsa mga meaning. High-tech na kaayo, no? So part na siya sa kadautan mga igsoon. So dali ra kay ta maka-access sa binuang, dali ra kay maka-access og pornography. Back then sa panahon nako, mananaw pa mi og mga comics kay kuan may edad nako karon igsoon, mag 42 nako, no? So during our time before, maglisod mi kita na sa panahon sa una VHS pa man to, di ba? Kinsay mga kuan diha, mga 80s, di ba? 90s, no? 80s ya. Kuan pa man to, di ba? Mga 70s VHS niya din, CD, DVD. Maginilugay pa miyan ng mga hubo-hubo sa una, mga binuang mo, pamantay Ginoo. Pero karon igsoon, it's so easy to access the internet, pornography, mga porn site. Ni dagsang ang kadautan ug maunay usa sa hinungdan, mabugnaw ang gugmang first love sa mga Kristohanon, mag-anam kabugnaw tungod sa pagdagsang sa kadautan. Mao nang si Jesus mingon, apan ang mulahutay, what ang unsay gimin ni Jesus, mulahutay nga ang ilang gugma sa Ginoo magpadayon, magpabiling mainiton, magpabilin nga naa sa ilang first love. Mao'y maluwas. Amen. Mao ni timan igso naa gini in this last days. So akong pagdasig ninyo, ayaw mong tutok anang mga nangaluya, no? Ayaw mong tutok atong mga nag-uga na ilang relasyon sa Ginoo kay matakdan mo, manakod na. Siguraduha ang inyuha ang atua nga naman, tagkatagsa tagkaluwasan. Gipanagna na nga di ka kapugos kay mabugnaw gyud ang gugmas kadaganan. Maluya gyud, no? Bisag imong gidasig-dasig, di gyud na mo palibad dagha kalibay kay part na sa last days. Nga wa nay gana ang mga tao, di sa ko motambong prayer meeting, di ko tambong Bible study, di ko motambong discipleship, di ko motambong bulaton sa Ginoo, pero naras sa balay nagsig Facebook.
nagsigig internet, no, na nagatubang sa laptop, nagsigig scatter, nagsigig scatter, sa kunsa lang gibuhat, so na-addict na diha. Last day sign. Because of that, the higher level of, let's say, wickedness, the love of many, the first love of many Christian will grow cold, mabugnaw. Sa tanang naminaw, ayaw itugot nga usa mo sa nabugnaw. Apan in Jesus' name, I declare it, usa ta nga magpabilin nga mainiton hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Amen? Maningkamot ta. Ingon diri si Jesus, apan ang mulahutay. Tagaan ta mog tips unsaon pagpalahutay. Hebrews 12, kuan ra na mga igsoon, 12:2. Fix your eyes on Jesus alone. Mao na sikreto nga mulahutay ta. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo igsoon, gipanag-an man diri nga magkadautan ang palibot. Ayaw tanawa ng mga kadautan, ay tanawa ng nangaluya kanang nabugnaw ang unang gugma. Dasigaw di pa tuo ayaw pugsa. Kay dako na aside from that kabalo na sa kamaturan, mas stress lang ka kung imong pugsod. Tuguti ang Ginoo. Bahala ng Ginoo, at least gidasig nimo. Balik ta siya gidasig di pa tuo. At buhi pero ayaw buhi is pagampo na lang, no? Ayaw pa-distract, no? I-focus ang inyong atong mga mata ni Jesus, no? Fix our eyes on Jesus, the author and finisher of our faith. Sa dihang sa Ginoo ta kanunay maka-focus igsoon. Never ta ma-distract sa mga pangitabo sa palibot. Remember Peter? The very first step of Peter, sa dihang naglakaw siya sa tubig, nagalakaw pa unta siya. Kaya ang iyang focus ni Jesus, kaya dito mas Jesus nagpaabot niya, dito naglakaw sa tubig. But the moment Peter focus on the waves, di ba, ning ano na siya ba? Nakalingi siya ba niya? Di bati siya kahadlok. Amen? Pero, atong kuha pagtulunan to, nakalakaw siya sa diyang wa pa siya nitanaw sa balon. The same nato karon. Kung gusto ta mo lahutay, kung gusto ta mo padayon hangtod sa walay katapusan, itutok nato ang atong mga mata sa Ginoo. Sa atong papangalagad sa Ginoo, ayaw pagtanag tao. Bisan pagka ng mga dasig, kaya nagtanawa. Kaya kung ang imong kadasig, nagdepende sa imong igsuon nga dasig, sa imong mentor nga dasig, what if maluya na siya? What if usa na siya sa maluya sa katapusang mga adlaw? Maluya pug ka kay nag-agad man kag tawo. Apan kung ang atong pagtan-aw, ang atong gifokusan kanunay si Lord, makakuha tag kusog, dili ta basta-basta maluya. Walay mga butang or sitwasyon or tao nga maka-disappoint nato kung ang atong kalipay si Lord. Amen. Mao na igsuon, last day sign, mabugnaw ang unang gugma sa kadaghanan. Mao nang dili na nakatingalahan nga nga ako'y mga kastorya, mga igsoon nga lain-laing mga pastor. Usa sa ilang akong na-obserbaran ba nga nangaluya daw ilang mga batanon nga. Majority man nangaluya. Part of last days na. Ikaw igsoon nga lawom kay ka, makasabot ka, normal siya. Ngano man, ang nakapaluya nila ang pagdagsang sa kadautan, ang high technology, ang social media, unang nakapaluya. Kaya ang mga batanon karon bisan Kristohanon, grabe kababad sa social media imbis sa Biblia. Kadto may nakaingon nga gisuyop ang ilang kalipay ba. Unya hantod na divert na, instead ng ilang kalipay, ang ilang kalingawan, ang presence ni Lord, ang ilang kalipay nabalhin na didto na sa mga butang nining kalibutan. Nidagsang ang kadautan. Amen. Ug tungod ni ana mga high technology, nabugnaw, nalipat ang kadaghanan. Ug ayaw gitugot nga usa ka nga malipat igsoon. Amen. Barug ta. Ingon si Jesus, apan ang mulahutay ang mupadayon mao'y maluwas. O again, ako mong i-remind sa akong tips igsoon kay mao gini akong gibuhat karon. Grasya sa Ginoo ni abot na ko karon og 13 years kapin igsoon, mag 14 years na ko nga nagwali. Nay panahon nga naluya ko kay nagtutok ko sa sitwasyon. Naluya ko kay nagtan-aw ko sa problema. Naluya ko kay nagtan-aw ko sa unos. Naluya ko kay nagtan-aw ko sa isig ka tawo nako. Apan ngadto in my daily walk with God, gitudluan ko sa Ginoo, gitudluan ko sa Holy Spirit nga wa kay laing tutukan, fokusan si Lord lang. Kinsay nagtawag nimo ang Ginoo? Kinsay gilagaran nimo ang Ginoo? Adto ta tan-aw niya. Kay once adto ta kanunay naka-focus ni Lord, walay mga sitwasyon nga maka-distract nato, magpadayon gyud ta. Bisan ang gugmas kadaghanan ang abugnaw, kita magpabiling mainiton ngano man. Tuwa man ta nagtutok man ta ni Lord. Amen. Siya ang atong kusog. Ang atong kadasig diha sa Ginoo igsoon, wa ta nag-agad og tawo. Kay ngani man guni, mag-agad tag tawo kadugayan, wanay mo dasig nimo og simba, wanay mo dasig nimo, wanay mang pahinumdom nimo.
Wala gyud, dapat totally dependent ta ni Lord, nag-agad lang ta sa Ginoo igsoon. Ngano man sekreto na para makalahutay ta. Kay di kalikayan igsoon in this last days, dautan jud kayo ang panahon. Si Jesus nagsulti ani, unya ato pa yung basahon ang Timothy, ang 2 Timothy, ako ning reels ganina. 2 Timothy 3:1, di ba? Confirm. Si Jesus ningingon nga sa katapusang mga adlaw mudagsang ang kadautan, mabugnaw ang gugmas kadaghanan. Sakto pod confirmation sa 2 Timothy chapter 3 verse 1. Timan-i kini sa katapusang mga adlaw moabot ang malisod nga panahon, confirm. Dautan ang mga tao magunahuna na lamang sa ilang kaugalingon sa kwarta, kambugiro, magpaitas-ol, mugal-bugalon. Di ba ang next line ningingon si Jesus nga tungod sa pagdagsang sa dautan, mabugnaw ang gugmas kadaghanan. Naapod na diri, narao. Ningon diri ay. Ingon sa diri ang 2 Timothy 3 asa to na 5. Magpabilin silang relihiyoso apan isalikway nila ang matuod nga gahom niini, no? Religious sila, murag tan-aw mo nagsimba pero wala na, sukwahi na. No? Nabugnaw na. Makita na to sila simbahan pero tinuod nawa ng first love. Di ba kabantay mo? Parihar. Ang tinuod nahimo na lang daing tuluman nun ang pagsimba relihiyoso na dili na Diyos nun. Sige simba pero ang tinuod nawala na ang ilang first love. Tanawa. And siya gingon 2 Timothy 3:5, magpabilin silang relihiyoso. Relihiyoso yun, sige nagsimba. No, sa adlaw tigsimba, apan isalikway nilang matuod nga gahom, apan wala na ibunga. Religious na lang sila, no? Ang tinuod, yes, sige sila simba, niyatin og bulaton sa Panginoon, pero nawa ang ilang unang gugma. Sign of the last days. Amen. And right now, try to observe around us. Tanawang palibot. Kabantay mo nga daghan kay ron nangaluya nga nangalagad sa Ginoo. Kabantay mo nga daghan kay ron igsuon ang nawala na igana sa prayer meeting, nawala na igana sa mga bulaton sa Ginoo. No, mugana lang igsoon og anay anniversary simbahan kanang nay kaon ba. Nay birthday mugana na, nay tapos mga pakals mugana na. Mugana og mga outing pero kanang buluhaton jud sa Ginoo nga like prayer and fasting, prayer meeting, mga ngana, Bible study, discipleship, kabantay mo nagluya, daghan nagalibay og musimba. Ngano man ang tinuod nawala na ang ilahang gugma. No, nabugnaw ang ilang unang gugma sa Ginoo. Ngano man tungod sa pagdagsang sa kadautan, kabantay mo na anak karon. Kung nakabantay ka igsuon, dapat excited ka kay pakita na sa Ginoo nga ang iyang gisulti naganam-anam nagkatuman. Apan kupti ang iyang saad ningingon siya. Apan ang magpadayon, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Igsoon, yes, gipanagna na dili gyud pwede ug dili mahitabo kay gisulti ni Jesus. Mabugnaw ang gugma sa kadaghanan. Meaning majority, daghan maluyas sa pagpangalagad sa Ginoo. Daghan wa nay gana sa bulaton sa Ginoo. Pero gana og nay food trip. Pero kanang mga Panginong bulaton wa nay gana, sige balik sa pastor tinuod bitaw. Di na uhawon sa presensya sa Ginoo. No? Ayaw katingala na ayaw kaluya tungod nila. Focus ni Lord. Aside from that, igsoon, share sila dasigaw, di maminaw, pasagti. Imo naman gibot imong part. Paningkamot og imo, kayang kaluwasan individual. Matag-usa nato mga tubang sa Ginoo. Amen? The best way for us to persevere, okay? Ang pinakanindot na tong buhaton aron mulahutay ta, again, Hebrehanon 2. Hebrews 12:2 day, okay? Fix your eyes on Jesus. Tutok lamang ni Jesus nga maoy mag-uugmad sa tong pagtuo. Bisag unsa ka grabe kadautan sa palibot o ang imong mga gisaligan, ibin ang imong mentor nagkaluya na, ayaw tanawa matakdan ka, tutok sa Ginoo. Tutok ni Jesus, tanawang finishing line, nagpaabot si Jesus nimo. Kay oron ingnon ka, well done, my good and faithful servant. Kana nga word dili na madungog nimo ug di ka mo padayon. Amen. Tanawa si Lord kay wa kay laing gilagaran dili. Staw, no? Kinsa may mong gilagaran si Jesus tanaw niya. Amen. At the end of the day, in judgment day, way laing atong atubangon si Jesus. Dili ang isig katao na to. Amen. Para mulahutay ta kay mao may giingon ni Jesus. Apan ang mulahutay mupadayon maulamang ang maluwas. Maningkamot ta uban sa tabang sa Ginoo grasya sa Ginoo igsoon. Kay kung imong panidaan ang panghitabo karon,
daghan na kay Kristohanon ron nga namalik sa agi. Ning agi nagkabag-uhan pero karon namalik. Igsoon kung aware ka ni nga verse, dili ka matingala apan excited ka kay sign ni sa adlaw sa katapusan. Mabugnaw ang gugma sa kadaghanan. Mabugnaw ang first love sa kadaghanan. Apan again, ang ingon si Jesus, apan ang magpadayon, apan ang mulahutay, maoy maluwas. Lahutay ta igsoon, padayon ta. Sa panahon igsoon nga lisod na kayo ilahutay tungod sa kabugat sa pagsulay, tanawa si Jesus. Si Jesus igsoon ning lahutay siya pagpasan sa krus sa init nga panahon. Samtang nagpasan siya gibunal-bunalan kay ning lahutay siya. Siya ang ato ang sundon. Taliwala sa daghan or lisod nga sitwasyon ning lahutay siya. So adto ta mo tutok niya. Ayaw tutok sa imong utang. Ayaw tutok sa imong pamilya, sa imong banang palahubog, or any circumstances, or anything, or situation nga makapaluya na to. Ayaw tutuki. Paminaw mo. Once ang imo galing tanawon, makapaluya galing na nimo sa pangalagad sa Ginoo. Sayawa na. Amen. Again, once ang imong gitanaw, makapaluya na sa pangalagad nimo sa Ginoo. Sa demonyo na. Ayaw nagtanawa. Tutuki si Lord. The more we focus, the more we fix our eyes on Jesus, the more ta mabago atong kusog, the more ta makabaton og pailob, pagpaubos, the more ta malig-on. Kay siya may source, tinubdan sa atong kusog. Amen? Ay katingala. Again, bantay ang palibot, kabantay mo. Daghan kay nag-una nimo, no? Kabantay mo. Mga dinihugan kay pero naunsa na karon, nagluya na. Ay katingala, sign of the last days. Daghan ang mamiya. Daghan ang maluya, daghan ang magdraya lang relationship ni Lord, daghan ang ilang first love, mabugnaw. Nga naman, kaya ang ilang kalipay, mauna ang mga kalibutanong butang. Mingdagsang ang kadautan, nadala sila. Apan kamo diha mga igsoon nga naminaw na mati karon, I declared in Jesus' name, bisag unsa kadagsang sa kadautan o sa kadaghan ang namiya sa ilang pagtuo sa Ginoo, magpabilintang mainiton nga mga lagad sa Ginoo, magpabilintang magpagamit sa Ginoo. Ug aron may tabo na, let us fix our eyes on Jesus alone, not on our circumstances, not on the people around us, not on our problems. Amen. Dili sa tong utang si Lord ra kay siya ray mosulbad sa tanan. And that way, dako kay posibilidad nga makalahutay ta unyang saad sa Ginoo, ang ang mulahutay sa katapusan maluwas. Amen. Again, dili katingalahan ang pagdagsang sa kadautan in these last days. Ug dili na ta ma-surprise, ug dili na ta matingala kung daghan ang mga nag-una na to nga nawahi karon nagluya, daghan ang mga anointed, mga dasig sa una nga nagluya. Dili na katingadaan igsoon kay gipropesiya na nadaan ni Jesus. Nga daghan jud ang mamiya, daghan ang mabugnaw ang ilang gugma. Dapat aware ta na, no? Nakapaniid ka. Shire, dasigaw di og dili patuo nimo. Paningkamot og imo. Amen. Kaya again, ang kaluwasan tag sa individual. Dili ka pwede adun tag langit dalon mo, no. Siya pod lain-lain tag sa ta mo atubang. Uban sa grasya ug tabang sa Ginoo nga atong buhaton karon ug nakabantay na mo sa palibot. Ang atong buhaton karon di ta magpatakod nila, kundili pabilin ta nga mag-recharge ta atong personal devotion, maningkamot ta, madagma ta bangon. Amen. Bangon padayon, mamapa padayon. Kuha na tong leksyon ang atong mga kapakyasan. And tutok ta sa Ginoo igsoon, no? Let us fix our eyes, let us focus on Jesus Christ alone. In our journey to eternal life, every day in our daily walk with the Lord, sa atong pagpangalagad sa Ginoo matag adlaw, kung kanunay ta nagtan-aw niya, sigurado gyud nga makadaog ta, sigurado nga makalahutay ta, sigurado igsuon nga makaantos ta sa tanang mga alantuson, ug dili ta ma-distract sa mga naas palibot. Kay nga tong mata wala man diri sa palibot, naa naka-focus ni Jesus. Amen. Sigurado ang paglahutay. Sigurado igsoon nga padayon ta. Mo persevere ta kung ang atong mata nagtutok kanunay sa Dios dili sa unos. Amen. Kay normal ra ang kadautan mo dagsang ug nanakaron
og nanana karon, og nanasa na karon ang mga naluya nga daghan kayo. Kapoy ni kay sigig pinumdum, nagluya tambong ka ko na, wag normal na. At least we did our part to encourage them, and then dili sila patuo kay mas gipili nila nga ma-hypnotize sa panuway. Di ba? Mas gipili nila igsoon nga madala ang craving sa unudnong kalibgon, kalipay, kalibutanon. Ila hapon na, choice man na. Basta kita, maniguro lang ta. Amen. Maniguro ta kay hapit na. Hapit na ang atong kadaugan. Amen. Kinuptanay lang tayo igsoon. Amen. Inampuay ta. Kay kung atong tanawang palibot nag-anam-anam, nagkatinaw, kaklaro nga tinuod jud ay ang balang kasulatan ug hapit na gyud ay mubalik ang atong manluluwas. Sa langit igsoon batod pa sa pulong sa Ginoo, lunlun kalipay na lang, magsigil lang tagdaig dito, wala na yung mga luha, wala na yung maningil na tog card dito. Impas tanang utang, luha sa kalipay na lang ang naa dito. Mao nang ayaw buhi, no? Gigunitan ka sa Ginoo, gunit pod ayaw buhi igsoon. Amen. Lahutay ta, montos ta. Amen. Gamay na lang. Iyasa ra maning pagantos karon kumpara sa kalipay sa langit pohon. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word tonight about last days. Nga na ay grabe nga levels kadautan. Salamat nga imong gidasig ug painumduman, Lord God. Nga dili na mi ma-surprise, dili na matingala kay imo na nang gipanag-andaan, Lord, nga sa katapusang mga adlaw, mabugnaw ang first love sa kadaghanan. That's normal. Kami lang ginumaning kamot mi nga magpabilin ming mainiton ug magkalahutay mi mo padayon hangtod sa katapusan kay sama sa imong giingon, Lord God, mao lamang na ang maluwas. Lord, wala mi mahimo kung wala ikaw. We need you, we need your guidance, we need the conviction of the Holy Spirit. Salamat sa imong mensahe, Lord God. I pray nga amo gining barugan kani nga mensahe, Ginoo, ug mao ni hinungdan nga magmaisugon mi nga mobarog ug mulahutay hangtod sa imong pagbalik, hangtod sa walay katapusan. Holy Spirit, thank you so much for your word, for your presence. Salamat kayo. And Lord, right now I continue to pray to all of the viewers right now. I speak blessing to all who are listening right now. I speak prosperity, financial breakthrough. I speak healing in physical and emotional. I speak salvation to their whole family. And I speak deliverance to those people who are enchained by Satan. Mga talikala, nagapos karon ni Satanas. Ako kining gibugto sa pangalan ni Tanang talikala ni Satanas. Mga bugto kini, mga bungkag sa pangalan ni Jesus. I declare deliverance, tinud-anay kabag-uhan, matagamtaman, Lord God, sa mga naminaw karon in Jesus' name. And sa tanang mga walay trabaho, nga nangitag trabaho, maka-item, I declare open doors for a job, for opportunity nga makatrabaho sila, Lord God, in Jesus' name. Sa tanang mga negosyante karon, I declare blessing, prosperity in the mighty name of Jesus Christ. Akong giabog ang tanang buhat sa kaaway, kayang yawa, Ginoo, di gusto mo lambo mi in Jesus' name. But Lord God, I declare sa tanang mga businessman, businesswoman, I declare favor, I declare blessing, protection in Jesus' name. And Lord, tanan-tanan, Ginoo, tanan nga nagtanaw karon unsa man ilang pinakanid, unsa man ang milagro nga ilang gusto karong kagabhion, Ginoo. Lord God, I pray pamatud-e nga wa ka mausab, that you're the same yesterday, today, and forever. Nga still ikaw ang miracle working God. So Lord, mamuhat ka. Paliho ka karon, Ginoo, ang imong gamhanan, milagrosong kamot sa tanan nga nagtanaw karon nga nagneed og milagro sa pangalan ni Jesus, in Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Thank you, Lord God. Salamat, Ginoo. Niningtak na among ang kunon, ang kadaugan, ang milagro, ang panalangin gikan kanimo. Amo kining dawaton, Amahan, uban sa dakong pagtuo. Himua lamang kaming kapiyalan sa mga panalangin nga imong ibubo kanamo. Mao kining among pag-ampo, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Jesus ug among gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo. Amen ug amen. Praise the Lord. Thank you for watching, mga igsoon. Praise God. That's all for tonight.
Hallelujah. 146 viewers. Thank you. And I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless po sila. And as what I have said, ako ni siyang i-download. After this, niya akong i-upload sa itong YouTube channel. You can find our YouTube channel. Ang link sa YouTube channel na to, nasa caption ng live. Free to subscribe. Again, thank you so much, subscribers, mga star senders, mga followers, new followers. Welcome kay mo nga page. Wala ta nag-isa relihiyon. We lift up only the name of Jesus Christ. Amen. I pray and I declare that tonight, sa itong pagpahulay, pagpangatulog, the presence of the Lord, God's protection will be upon us, safe and sound, tayong mata. In Jesus' name. And I declare that our home will be surrounded by His angels. Magproteksyon ka na to igsoon. Amen. So, that's all. And sa tanang mga OFW, nagtrabaho pa karon diha, I declare that all the works of your hands i-bless ni Lord. Tanan yung mga lakang giyahan mo sa Ginoo, ihatod mo sa kadaugan. I declare favor sa inyong mga amo, protection, maayong panglawas in Jesus' name. Dili matapos rong adlaw nga di mo i-bless ni Lord. Amen. So that's all for tonight. See you next time. Dili lang ko musaad kay busy kay ko ugma na ako'y appointment sa syudad sa Tagbilaran. And tomorrow afternoon, muwali ko sa radyo, kaya gi-invite ko. So again, that's all for tonight. See you again next time, mga igsoon. Ampo, amping, abanti lang takanunay. Kung madagma bangon, pamapha o padayon, hangtod maangkon ang kinabuhing dayon. Good night, everyone. See you next time.